out the eye kay Mr. Yu. Rizaldi Yu. Okay? So, maoni siya, yung now. Shout out din ha ni mo, sir, ha? Wala ko na suko. Opinion po na ni mo. Opinion po din ako. So, naingon ni siya mga kananay nga. Sorry, nagdig up ko. Naingon ni siya nga, nindot daw kung walay asawa, pero mas nindot nga naa kay asawa ug naa kay mga anak. Kay para ini katigulang daw nato na ay mag-atiman. So mao gid na mga mindset biya gid nato no sa una nga sige mga anak ta, magkapamilya ta kay ni katigulang nato nay magatiman. Pero sa panahon karon lahi namang good. Gumikan kay na prove na gyud pud na sa kadaghanan nga dili tanan nga anak mo atiman sa ginikanan. Ug dili pud tanan nga asawa mo atiman sa bana kung matigulang na. O wala pud ta kabalo nga ang asawa unag kawala kaysa iyang bana. Una mo panaw bang asawa. So mo na no ang mindset bitaw karon. So dili pud tanan ha, dili tanan. Moingon na pud mo nga kuan, di general na to. Dili tanan, okay? Napaghihapon nagpabilin nga mindset nga magpakasal, dayon paghuman magkapamilya. Inana ba nindot kaayo biya gyud no nga ang goal bitaw nato is natay pamilya ba nga mabuo. No nga natay ulian, nga natay kasandigan nga pamilya, no? Pero sad to say lang yun, no, reality na yun karon na daghan po kayo mga anak nga giabando na ang mga ginikanan. Pag human nila, nakahuman sila eskwela, pag human nila o kanang nakatrabaho na sila, nalimtan nila ang ilang ginikanan. Makaguol lang kayo. Pero dili, gyud nato pod, para nako ha, dili gyud pod nato, dapat biyaan na tong ginikanan. Mintras nga buhi pa sila, mintras nga buhi pa ta, unya nagsudong tas tong ginikanan nga ningnihang lagtabang kung natay katabang tabangan gud nato sila. Dinha man gud nato. Unsa gay na ay dili na maguna siya question good. Dili na gina siya pero maingog nga magminyo para magatiman para nako pod murag lahi ra gid pug kay mga kadanay kay para nako maningkamot ko kay ni katigulang nako. Bahalag dili ko atimanan sa akong mga anak sa akong anak kay isa ra man jud akong anak unless na ako'y kwarta nga adto ko sa nursing home na lang siguro or kaya magpayag na lang ko daplin og sapa na ba na dili ko magbother sa akong anak kay gusto na ko pud siya nga na siya iyahang kaugalingon nga life nga kinabuhi nga ma-enjoy siya na dili ko magbother sa iyaha nga atiman na ko mao na so mao na akong mindset mga kananay. So, depende ra gid na sa tao gid, no? Then ingon po ni siya dire nga kanang kuan daw kanang die hard daw kay mga pag-umangkon nga dili gid daw mo atiman pud na sa tuaw matigulang nata. Sa ako apod wala gid pud ko nangandoy nga atimanan ko sa mga pag-umangkon. So, nintabang man ko nila karon kay pa eskwela man ako na sila og ang ako lang gyud nga wish nila nga kanang makatrabaho sila nya na sila nindot nga kinabuhi in the future. Tabang mga ita sila yung tao sa ato pa bakang mga pag-umangkon. Pero never po ko mag-ingon nga tabangan ta mo karon, tabangi ko ninyo pohon at iman ako niyo no. Walay kapalit ang ako ang pagtabang. Maura gyud na ako ang kuan nga maningkamot ko nga inig katigulang nako na dili ko mag-hustle sa ako ang pamilya. Maura gyud na ang ako ang mindset po. So lain-lain man gyud ta og mindset no. Lain-lain gyud tag mindset dayon individual ba. So wala gyud puti karapatan nga mo kuanta mo judge ta sa katao or magbuot ta sa desisyon sa katao wala jud no. Kay ug asa ta dapit komportable ug asa ta dapit malipayon didto ta. Inanar na